Maayong gabi kaniyong tanan, mga binati o pinalangga na mo mga kaigsunan. Salamat kayo nga nagatang nasab kamo din ha sa inyong mga screens. We are now continuing another evening sa atuang series ni ining si Manahuna, which is entitled My Journey of Hope. Duha ka semana ni mga kaigsunan with special emphasis sa communication department sa atuang buhat din sa itong iglesia sa South Philippine Union Conference. In collaboration with all our missions and conferences all throughout our big territory din sa Mindanao mga kaigsunan. Karong gabi una, makatilaw na usab kita og hulad gikan sa usa sa ato ang maabtikon nga mga direktor gikan dinhi sa tibuok Mindanao mga kaigsunan. And in particular, he is serving currently as Communication Director of Davao Mission. He is no other than Sir Rowan Shane Catolico. He is a very talented person in the field, mga igsoon, and we will be blessed by the message that comes from God through him tonight. Apan sa dili patamuadto sa unahan mga kaigsunan, ako kamong dapiton sa usa ka pinasay nga pagampo ug atong dadon sa mga pagampo kining niya dinhi karon sa atong lista mga kaigsunan gikan sa atong mga kapaglaom all throughout the world nga naghatag sa ilang mga pangindahay by sending them through text message ug sa messenger sa ato ang official Facebook pages. Niya dinhi mga kaigsunan si Brother Bong Parcon alang sa iyang stage 3 cancer, si Marilo Sumugat, bone and lung problem, alang sa complete healing. Niya dinhi si Sofronio Timbal, Mary Ann Inot, Amalia Pinar, Michael Gubuyan, si Miss Grace Ang, si Rodmond Garcia, o si Pastor Demson Lumpayaw sa iyahang complete healing and recovery. Ato sab, iampo mga kaigsunan si Jo Marie Tago sa iyang examination, o sa iyahang stroke, si Sister Maria Atad mga igsoon. We will all together ask God's guidance and healing protection alang niining mga naghatag sa ilang mga request mga kaigsunan. Please join me in prayer. Amahan nga balaan, salamat nga ikaw mo'y among gabayan sa tibuok namo nga kinabuhi. Kining labing kamatuoran nga hangtod kami karon nagaginhawa pa sa gininhawas kinabuhi nga imong gipahulam o gipatagamtam sa matag usa ka namo. Amo ikaw ang gidayeg ni ining tanan. Ginoo, bisan unsa nga among kahimtang karon ug nakaplagan mo kami nga nagmatinud-anon kanimo palihog, ituy-ud ang imong mga kamot sa pagkabuot sa tanan nimong mga katawhan niining Takna. Labi na gyud sa imong mga kaanakan nga nagpakiguban niining Sibya, niining gabiuna. Ginoo, lahi na usab kini nga gabi diin kami buot maminaw sa imong mensahe with much emphasis on the communication department niining imong iglesia. Salamat o Dios sa gasas komunikasyon. Salamat sa gasa sa social media. Salamat sa mga pamaagi diin kami makapahat sa mensahe ngadto sa uban, pinaagi sa nagkadaiya nga matang sa sanga sa komunikasyon nga available nga imong gihatag alang kanamo. Panalangin ang mensahe karon maingon man ang imong mensahidor ug niining media ministry diin kami makadungog sa imong mensahe. Kining tanan nga katawhan nga makadungog o Dios, tuguti nga mabulahan o mapanalanginan o mahimo kaming andam labi na gyud sa among kapangakuhan nga ibutyag ang imong ebanghelyo sa tibuok naong sayuta sa bisan unsa nga paagi available alang kanamo. Og mabulahan usab kami niining kasinatian niining gabiuna. Ginoo, kining mga hangyo nga niya sa papel nga amo gibasa, palihog ayaw tuguti nga mahimo kining kawang alang sa mga katawhan nga nagsalig sa pag-ampo, pinaagi sa kapid-an sa imong mga katawhan usab nga miduyog sa pagsangpit sa imong ngalan tungod og alang niining mga katawhan karon nga naa sa ilang mga suliran. Salamat Ginoo nga ikaw mo kunsad ug ikaw mamati ug mutubag sa amo nga mga pag-ampo. Kining tanan mong itugyan og laoman nga madawat sa ngalan ug gahom ni Jesus nga among maluluwas. Amen. Sa gihapon mga igsoon, welcome kamong tanan nga maminaw niining lahi na usab nga panalangin sa mensahe alang kanatong tanan gikan kang Sir Rowan Shane Catolico, ang atong Communications Director sa Davao Mission. Apan sa dili pa nato siya paminawan mga kaigsunan, ato usa nga paminawan kining mensahe sa awit ang atong timsong karong gabiho na gikan sa atong
mga singers gikan din sa atong studio sa Hope Channel South Philippines. Take the world but give me Jesus. All its joys are but a name, but His love abideth ever through eternal years to sing. Oh, the height and depth of mercy, oh, the length and breadth of love. Fullness of redemption, pledge of endless life above. Take my life and let it be consecrated, Lord, to Thee. Take my hands and let them move at the impulse of Thy love, at the impulse of Thy love. Take my love, my Lord, I pour at Thy feet its treasure store. Take myself and I will be ever only all for Thee, ever only all for I will follow Thee, my Savior. Thou didst shed Thy blood for me, and though all men should forsake Thee, by Thy grace I follow Thee. I will follow Thee, my Savior. Thou didst shed Thy blood for me, and though all men should forsake Thee, by Thy grace I follow Thee, by Thy grace I follow Thee. And Jesus, I have promised to serve Thee to the end. Oh, give me grace to follow my Master and my friend. Usa ka dakong pribilehiyo ug talagsaon nga oportunidad ang gihatag
alang kanato ingon nga mga sulugoon dinhi sa atong departamento. Maayong gabi sa tanan natong mga kahigalaan, mga kaubanan ug mga kaigsuonan nga padayon sa pagpaminaw ug pagtan-aw niini atong programa. Last night we were blessed by the message or the presentation of Pastor Inreliata. It was about sharing Jesus online. Karong kagabhion, mao ang ikaupat nga sesyon sa atong My Journey of Hope series. Ako mong pagadalon sa usa ka topiko nga naguluhan disconnect to connect. Usa ka topiko nga magahatag kanato og importansya sa oras nga atong ginagamit o gigahin alang sa usa ka mahinungdanon nga katuyuan. Sa atong pagpadayon, ako mong imbitaron sa pag-ampo. Father in heaven, I thank you for this wonderful opportunity, once again, of calling upon you. The opportunity to communicate the love to our viewers and to our listeners. The opportunity to point them to you. Tonight, Lord, please stay close to us as we seek to understand your words and your reminders. This I pray in Jesus' name. My mind would bring me back when I was 3 years old. Nahinumdum ko mga kaigsunan, nga akong lola o lolo, niimbitar ka nako nga muadto sa Luzon, particularly sa Mindoro. Hilabihan akong kalipay, tungod kay finally, makakita o makasakay na yun ko o pagkanako-dako nga barko. Hilabihan akong kalipay mga kaigsunan. Ingon nga bata, akong gitanaw ang barko nga hilabihan yun kadako. But the boat ride took us over a week from the port of Macar in General Santos to Manila. Aboard that ship, we spent the entire week with nothing else to do. However, in today's travels, imong maabot ang Manila in just over an hour. Ug atong ikumpara kaniadto, ang pagbiyahe nga gikan sa General Santos paingon sa Manila, that one took us over a week. And karon ang pagbiyahe is just over an hour. I mean, we therefore gain the entire week to do other productive things. However, if we look at us today, as if we do not have much time left, and many of us claim we run out of time. We have no time. We instead get too busy with other things to look like we still need more time. Bill Gates, Steve Jobs, Tim Berners-Lee, Martin Cooper. Nahibalo ko nga nailhan ninyo ni sila. Sila ang nahimong instrumento sa pag-imbento o sa pagsugod sa atong mga nailhanang Microsoft, Apple, Internet, wireless communications. Nga sa ilang pagsugod niini, kini nga mga teknolohiya, isa lamang ang naa sa ilang mga panghuna-huna to make things a lot easier for us. Apan nganong hangtod karon, naa sa gihapon ang moingon, I run out of time. Atong hinumduman nga kita responsable. We are responsible for how we spend God's gift of time. Colossians 4 verse 5 says, be wise in the way you act. Magmaalamon kamo sa inyong mga lihok. Pahimusli ang imong panahon. Make the most out of your time. This made me ask myself, why do we always run out of time? Nganong mura magpirmi, nahutdan ta sa mga panahon or oras? Is it because of technology? As everything now comes very handy. Imagine you go to the market, you see instant noodles, instant coffee, na ay mga ready-made breakfast or ready-made meals. In fact, sa atong mga pagluto, we have fireless. Dili na kadtong maghuyop-huyop pa ta. We have fireless cooking sa mga sakyanan in just one push of a button.
Muandar na, wala na yawi-yawi. Gipadali ang tanan. This technology and these things should have made things a whole lot easier so we can have more time to spend with other things. However, I wonder why we still say we have no time or we run out of time. Matud pa sa usa ka American philosopher and author, si Jacob Needleman. He said, technology itself is not the cause of our problem of time. Ang impluensya niini sa atong kinabuhi, its influence on our lives is the result, not the cause. We went to a restaurant here in Davao, in one of the malls. And while waiting for the food to be served, I observed across our table, there were like 10 to 11 persons also waiting for their food to be served. You see, all of them are glued on their smartphones, looking so busy. I don't want to be hypocrite here, but yes, there are times when my family is also into this kind of situation. Si Pablo nagingon sa mga buhat 2:28, you have made known to me the ways of life. You will make me full of joy in your presence. Ania si Pablo, nagpaambit sa iyang kinabuhi, nagpaambit sa iyang kasinatian, kung unsa ang iyang gibati diha sa presensya sa Dios. Paul was sharing his life, sharing his experiences when in the presence of God. Gipaila mo kanako ang mga dalan sa kinabuhi. Pagapunon mo ako sa kalipay diha sa imong atubangan. Unsaon nato sa pagtagamtam sa hingpit nga kalipay or enjoy the fullness of joy when we are partly or fully disconnected from the ones we love, including God. When we are connected to this so-called technology, usahay maabtan kita sa kabisi sa kinabuhi, that we oftentimes forget, or worse is, neglect that there is somebody or someone more important that we need to enjoy our time with. Tungod sa impluensya sa teknolohiya, high technically increasing. Have you felt o imo bang gibati o nabati nga dunay panahon sa imong kinabuhi nga ikaw nawala or you were literally and technically disconnected? Ug atong hisgutan ng Biblia, walay mga teknolohiya sa mga panahon nila. No electronic gadgets, no Facebook, no Twitter, no Instagram. They don't care about how fast your internet is, 5G, 4G, much more. They don't care about Androids or iOS OSs. They don't care whether you have a PC or a Mac. They don't care whether you have a Canon or a Nikon or a Sony. There was neither League of Legends or Mobile Legends. Much more, they don't have Korean novelas or Netflix or what have you. However, even if they didn't have these things, there were other things and instances that these people in the old has to disconnect themselves from the worlds to connect to God. Nagpasabot kini nga dili lamang ang teknolohiya ang hinungdan o makapalayo kanato diha sa presensya sa Ginoo. Si Samson, atong mabasa ang kinabuhi ni Samson sa libro sa mga maghuhukom. The book of Judges, chapter 13 to 16. Ania si Samson sa daghang panahon, tungod sa nag-uros-uros niyang gugma kang Delilah. He was disconnected from the love of God because he loved Delilah so much. Tungod niini, makalilisan ang nahimo niyang eksperyensya. He allowed himself to be disconnected from the source of his strength.
In chapter 16, verse 28, it says, Then Samson prayed to the Lord. He said, "O God, hinumdumi ako, strengthen me just one more time, and let me, with one blow, get revenge on the Philistines for my 2 eyes." Iyang gihangyo, ug siya nagampo sa Ginoo sa pagbalik sa iyang mga mata ug kusog sa pagpanimalos. Samson allowed himself to be disconnected from the world of betrayals. Gikan sa kalibutan sa mga pagbudhi to be connected to the giver of life. Think about Zacchaeus. Luke 19:1-10 tells the story of this chief tax collector. Verse 2, he says, "He was rich and he had everything. Apan dili kana mao ang nagpadiskonektar kaniya, kundili ang pamaagi sa iyang pagkadato. Apan ania si Zacchaeus, tungod sa iyang handom nga makita si Ginoong Hesus, he then found his way high up. Nikatkat siya dito sa sycamore tree. And what happened next was he obtained a full bar connection with God. He disconnected himself from the normalcy of his corrupt practices. Ang mga dautan nga mga pamaagi to connect with God. Si Pedro, you see, Peter was very interesting figure in the circle of God's disciples. God gave him great and amazing opportunities. Usa niya na ang paglakaw sa tubig. Peter was the only disciple who experienced walking on the water. Isn't that special? Ug bisan anaa na siya sa kiliran ni Jesucristo, there were times he was disconnected from Him. However, every day was a great learning for Peter. Every time, ang matag oras nga iyang gihimo, bililhon alang sa iyang Dios. There was never a dull moment for Peter when he was with Christ. David, sa daghang panahon, he allowed himself to be disconnected and connected, then disconnected from the sight of the Lord. Adunay mga kahigayunan nga iyang gitugutan ng iyang kaugalingon nga mahilayo diha sa Ginoo. David allowed himself to be disconnected from his past and connect with God. The good thing with David, God always found favor in him. Kanunay siyang gikahimutan sa Dios. Then there was Paul. Acts 8 verse 3 mentioned how Saul had to go from one house to another, dragging men and women, old and young, to prison. Siya usa ka manlulutos. Pagkagahi na lang sa iyahang kasing-kasing. Matud pa sa uban, gahi pa sa tanang gahi. Ngit-ngit pa sa alkitran ang iyahang motibo. He was very hard at heart. But something interestingly happened to him one day. Acts 9 verse 3, nag-record or nagaingon, while on the road to Damascus, samtang siya anaa sa dalan padulong sa Damascus, aron sa pagpadayon sa pagpanglutos sa mga disipulo ug sumusunod ni Jesucristo, sa kalitlang dunay kahayag ang niabot gikan sa kalangitan. A light from heaven flashed around him, and he heard a voice say to him, verse 4, Saul, Saul, why do you persecute me? Nganong imo man kong ginalutos? Ug iyang gipangutana kung kinsa ang iyang kaistorya. He asked, who was he talking to? Verse 5, Jesus replied, I am Jesus, whom you are persecuting. Verses 7 to 9, nagaingon, giagak siya sa iyang mga kaubanan, iyang katawhan, padayon ngadto sa Damascus. Ug sulod sa tulo ka mga adlaw, wala siya'y makita, nabuta siya. Wala siya ni kaon, wala manggani siya ni inom. For 3 days he was without sight, without food, without water. However,
You know the story. Saul became Paul. Saul disconnected from his hard-knocked ways to become Paul and connect with the Lord. After his conversion, he spent all his time leading more people to the Lord. Si Ellen White nagaingon o nagkanayon, time is a gift of God that He has given us and must be used. Kinahanglan gamiton sa serbisyo ngadto kang Kristo. Psalm 31 verse 15 says, many times are in your hands. Daghang mga oras o higayon nga anaa sa imong mga kamot. Our task is to make the most out of it by using our time wisely. This includes spending time with God, the church, the ministry that we are in, as well as with the family, the friends, the neighbors, being there for them and pointing them to Jesus. Well, I am not saying here that technology is evil and should not be used. The fact is, we are in the age of technology and we cannot turn it around. Dili na nato ni pwedeng maliso pa o balikan pa ang kaniadto ng mga kagawian. We now use and depend on computers and internet primarily for our work, our communication, and much more for evangelism. Kagabi gihatagan kita og mga pamaagi kung unsa o unsaon kini sa paggamit aron mapahimuslan nato pagayo ang pagbuhat ebanghelyo. If we let ourselves be controlled by technology, kung atong tugutan ang atong kinabuhi nga makontrol sa teknolohiya, imbis nga kita ang mokontrol niini, nagpasabot nga wala nato nakabot ang katuyuan niini. We have defeated the purpose. Few years back, doon na may sakyanan, tarak-tarak nga sakyanan. Unya, sa wala pa ito nabaligya, nagsabot ni sa akong pamilya nga, diha sa sulod sa sakyanan, walay gamitay o kanang earphones padulong sa iyahang cellphone. There was a time nga nagsigi na kong istorya, taas na kaya kong istorya, wala day naminaw sa kuha. We need to make use of our time and enjoy it with your family and friends and much more, enjoy it with the Lord. My brothers and sisters, how do you know? Unsaon nato pagkabalo nga ikaw nahimulag na gikan sa imong mga kahigalaan o pamilya? When you see that you have neglected the people around you, when you see that you have neglected the people who loved you. Unsay pahimangno ni Pablo, Hebrews 10:24-25. And let us consider how to stir up one another toward love and good works, not neglecting to meet together, sa dili pagbiya sa atong panagtigom, ingon sa ginabuhat sa pipila, hinunua sa pagpadasig sa usag-usa, encouraging one another. Nasabtan ni Pablo kung unsa ang moabutay o kung unsay mahimo niining mga makaapekto sa imong relasyon diha sa imong hinigugma o diha sa Ginoo. Paul may have understood what was coming and how or what technology or what the business of life can do to relationships with our family, with our God. Kining tanan atong hinumduman nga dunay usa ka tawo that somebody is making us so busy, too busy to do personal devotions, too busy to do productive chores, and he knows that his time is very short. Revelation 12 verse 12, it says, "But woe to the earth and the sea, because the devil has gone down to you. He is filled with fury. Napuno siya sa dakong kapungot. Sanglit na sayod man siya, nga unsa, nga hamubo na lamang ang iyang panahon." He knows that his time
is very short. In her book, Dot Complicated, Randy Zuckerberg, sister of Facebook founder Mark Zuckerberg, she resigned as marketing manager of Facebook in 2011. She said, "Please observe digital Sabbath. Take a break from the technology. Spend more time in the presence of your friends, your family, your loved ones," that sort of thing. Zuckerberg stated that she had a difficult time. Naglisod siya sa pag-separate sa iyang tech life from her real life. And that many people in today's fast-paced online world, they are very dependent on their devices. Musulod lang sa toilet, kinahanglan, or CR, kinahanglan, dala ang phone. Muadto sa mall, siyempre dala ang phone. Dili na magkadimao kung dili madala ang phone. She said, "I had forgotten how to disconnect and connect with the company of those around me. I had forgotten how to be present in the moment." My brothers and sisters, we need to have positive disconnection from our worldly living to be or to effectively connect to one another and connect us to the one above. Yes, while technology connects us to one another, prayer connects us to the Lord. 1 Thessalonians 5, verse 17, it says, "We need to pray unceasingly. Kinahanglan kita magmainampuon sa kanunay. Kinahanglan kita nga magmainampuon nga dunay sincerity, kinasing-kasing. Kinahanglan nga magampo aron atong mapadayon ang kanunay nga connection diha sa atong Ginoo." Sa dili pa ko muundang, nahinumdum ko sa usa ka eksperyensya namo samtang mi didto nagpuyo sa Singapore. Usa ka adlaw, kami naman lang duha sa akong anak ang nabilin didto sa Singapore. Niuli man ang ako ang among mga babayi niuli sa Pilipinas. So tuwa mi didto nabilin duha. Usa ka adlaw, padulong mi sa trabaho, siya padulong sa eskwelahan. Nanaog na mi didto sa substation, sa train. Pag-abot dito, pagdaga na, ingon siya sa kuha nga, "Pa, pwede ko mangayo og $2? Asa man ako ang $2? Ang balo na ako for the day." Kay every day, ang ihang balon ana is $3. So that's times 30, roughly times 30, that's 60 pesos. Nagsigi kog kinuot sa ako ang bulsa mga kaigsunan. Wala magi ko'y makuha nga $2. Bisan pag siguro papil pa nga, wala gisulod ang ako ang pitaka. Ambot po itong panahon na nga, wala magi kwarta nga nabilin. All we had was this fare card, no? Fare card. Wala po namo nahibalan katunga time nga pwede din nimo ipalit or pwede din nimo ibayad pinagi ato imuhang fare card. So what we did, or what I did, ingon ko sa iya, sige lang nak, makakita lang niya taog $2. Ito pa, wala dahil kay kwarta. Nako nga, naalagi, dito. And so I prayed to myself. I said, "Lord, please, I need $2 for my son. Just $2, Lord, for my son." Kay wala naman siya namahaw sa balay. Wala naman minamahaw sa balay. Ang ihang paniud to, dito na pod. And so, nigawas mi sa train station, dito mi sa taas nga platform. Nigawas na dahil mi dito sa mall nga kung asa ang train station na nahimutan. Paggawas na, nagsigi na kog duko mga kaigsunan. Sige kog ampo, "Lord, please, I need $2 for my son." Sa sige na mog lakaw, nakakita man ko og usa ka 50 cents o usa ka 20 cents. Akong gipunit, irong ko, "Uy, naay 70 cents. Ampo na po ko, Lord, thank you. But I still need $1.30. Nagpadayon mi sa paglakaw, kikan ato nga exit sa mall, padulong dito sa overpass. Dito sa overpass, pag naog niya, dito na dayon nahimutang ang ihang eskwelahan ng Samyup, sa New. And so, samtang may naglakaw,
Ingo, Lord, I still need $1.30. After few steps, mga kaigsuunan, nipunit ko og usa ka 20 cents, og usa ka 10 cents. So, ingon ko, Lord, thank you. I already have $1. I still need $1, Lord. I still need $1. It's not for me, but for my son. And so, nagpadayon mi sa paglakaw. Nag-una akong anak. Wagi sa kalibutan, unsay akong ipanghimo, unsay akong ipangpunit. But I still prayed, or I still keep praying and praying. Ingon ko, pagduol na namo dito sa overpass, nisugod na kog saka. Ingon ko, Lord, last straw na ginako ni. Kinahanglan makakita na gyud kog $1. Salamat, Ginoo, salamat nga imong ihatag. And you know what happened? At the very last ang sa maong hagdanan dito sa overpass, I saw this precious $1. I picked it up. I called up my son. I go, nak, dali nak. Saon sa man, come. I hugged him. We prayed together. And ako, Lord, thank you. Thank you. Gaibong gihatag ang $2 para sa akong anak. I gave him the $2. Well, you say it's coincidence? I call it God's answer. When we disconnect ourselves from our limitations and let God rule over us, there are no lucky chances. When we obtain that continuous connection with the Lord, there are no coincidences. One of the most precious gifts we have received from God is time. We belong to God, and our time also belongs to Him. We are asked to use this gift in productive ways. Kinahanglan atong magamit kini nga gasa sa mabungahon nga mga pamaagi. God gave us guiding principles about how to do these things as faithful stewards of time. And by following these principles, our lives are enriched. The thing is, we need to disconnect atong pagaputlon ang atong kalibutanong mga gawi. Aron kita magapadayon sa pag-angkon sa kinabuhing dayon diha kang Kristo. We need to disconnect from ourselves to enjoy the view. We need to disconnect from our earthly lives to enjoy what God has to offer. We need to disconnect from our human limitations to experience God's goodness and greatness. Jesus said in John 15 verse 5, "Remain in me. Pabilin kamo kanako, just as I also remain in you." Friends, we need to remain connected to Jesus so He will remain connected to you. May the Lord bless us, and this will be my prayer for you tonight. Take the world but give me Jesus. All its joys are but a name, but His love abideth ever through eternal years to sing. Oh, the height and depth of mercy, oh, the length and breadth of love, fullness of redemption, pledge of endless life above.
Jesus, I have promised to serve